Humpia Gindaw, ako si Patriarch Bishop Alex Apales Warner, Canonical Catholic Church of the Celtic Cross, Banin, licensed tribal customary lawyer, no, and Region 10 administrator. Na ato'y padayon ang chapter 5 no sa April Law 8371, katiling banong hustisya tawhanong katungod, no. Bahin 21, pantay nga proteksyon og dili mapihigon sa mga lumadnong komunidad o katawang lumad, no. Pinasubay sa bahin may tungod sa managsamang proteksyon, equal protection, no, clause, no, sa Constitution Republika ng Pilipinas, no, sa panugat chapter o charter, no, sa mga nagkahiusang kanasuran o United Nations, no, sa pangkalibutanong deklarasyon may tungod sa tawhanong katungod lakip na ang katiguman alang sa pagpapha sa diskriminasyon batok sa kababayen-an ug ang international nga balaonon sa tawhanong katungod ang pagamhanan nga adunay igong pag-ila sa ilahang sahing kinaiya ug pag-ila mohatag ngadto sa mga membro sa mga lumadnong komunidad, tawhanong lumad ug mga katungod pagpanalipod sa mga kahigayunang, no, ginatag gamtam sa ubang mga kanasuran, no. Ang paggamhanang muhatag, no, sa ngadto kanila, no, sa susamang katungod, no, sa pagpanarbaho, oportunidad, no, ngadto sa mga batakang serbisyo, edukasyon ug uban pang mga katungod ug kahigayunan nga mapuslan sa matag membro sa sosyedad, no. Sumala niya na ang panggamhanan usab mosiguro nga bisan unsang porma sa paggamit og kusog sa pagpamugos batok sa mga lumadnong komunidad o katawhang lumad padapatan kasumala sa balaod, no. Ang paggamhanan mosiguro nga ang batakang tawhanong katungod ug kagawasan sama sa nahipatik sa konstitusyon ug mga susamang internasyonal nga kahimuan, no, ug may kahimanan mo garantiya usab ngadto sa mga kababayen-ang lumad. Alang niini walay probisyon niini nga akta ang pagagamiton nga mahimong resulta sa pagkakubos, no, sa mga katungod sa kahigayunan nga daang giila o giuyunan mahitungod sa mga kababayen-an ilalom sa ginapatumang mga balaod nga gigamit sa kadaghanan, no. Bahin 22, mga katungod sa mga panahon nga dunay mga armadong panagsangka, no. Ang mga lumadnong komunidad o katawhang lumad adunay katungod alang sa usa ka espesyal nga proteksyon ug seguridad sa mga panahon nga adunay armadong panagsangka. Ang panggamhanan magaobserba sa internasyonal nga mga kalagdaan, partikular niini ang ikaupat nga Geneva Convention niadtong 1949 alang sa proteksyon sa mga sibilyang populasyon sa mga kahigayunan sa emerhensya, no, emergency sa armadong panagsangka ug dili gayud mo resulta o sa mga miyembro sa mga lumadnong komunidad katawang lumad nga supak sa ilang gusto ngadto sa mga armadong puwersa ug sa partikular aron sa paggamit batok sa ubang mga lumadnong komunidad o katawang lumad ni pagrekluta, no, sa mga kabatan-unan, no, o pagrecruit, no, sa mga kabatan-unan sa mga lumadnong komunidad katawang lumad ngadto sa armadong kusog ilalom sa bisan unsa mang kahigayunan ni pagpugos sa mga individual nga lumad sa pagbiya sa ilang kayutaan, teritoryo, panginabuhian o pagpabalhin kanila ngadto sa mga espesyal nga mga luna tungod sa mga katuyuang pangmilitar ilalom sa bisan unsang matang sa pagpangdaog-daog nga kahimtang. Now, bahin ika-23 kagawasan gikan sa diskriminasyon o katungod ngadto sa pantay, no, nga oportunidad,
no, sama, no, ug patas nga oportunidad ug pagtagad, no, katungod sa mga lumad komunidad katawhang lumad nga mahimong gawasnon gikan sa bisan unsang porma sa diskriminasyon nga may kalabutan sa pagrekluta og mga kondisyon sa pagpanarbaho, no, aron nga sila usab mag taga-tagamtam sa pantay ug patas nga oportunidad nga makadawat og mga panarbaho, medikal ug sosyal nga hinabang luwas nun og ingon man ngadto sa pagbaton og mga benepisyong may kalabutan sa pagpanarbaho, no, masayran ang ilang mga katungod ilalom sa gipatumang, no, legislasyon may tungod sa, no, pamuo o mga pamaagi sa giandam ngadto kanila alang sa bayranan, no, nga dili ibase sa bisan unsang pagpamugos nga sistema sa pagrekluta, no, lakip ang pinayansang pamuo, no, banded labor o ubang porma sa kaulipnang bayad, no, debt servitude, no, og babae lakip ang proteksyon batok sa sexual nga pagpanghimulos, no, alang nini ang pagamhanan pinasubay sa gambalay, no, framework sa nasudnong balaodnon o regulasyon inabagan sa mga nahingtungdang lumadnong komunidad katawhang lumad, no, mga adaptar o nga espesyal nga pamaagi aron pagsiguro sa epektibong pagpanalipod labot niini nga pagreklamo o pagrekulata, no, og mga kondisyones, no, sa pagpanarbaho o sa mga tawong nahisakop niini, no, nga mga komunidad, no, o hinungdan nga sila dili epektibong magprotektahan sa mga balaodnong angay ngadto sa kadaghanan sa mga mamumuo, no. Ang mga lumadnong komunidad ditohan ng lumad adunay katungod ngadto sa mga panagtipon o gawasnong moapil sa mga aktibidades sa mga union o mga katungod sa pagpaigo sa mga collective bargaining agreements tali sa mga agalon o sa ilang gitrabahoan. Sila usab adunay katungod nga dili mo pailalom ngadto sa mga gimbuhatong makuyaw sa ilang panglawas, no, ilabi na sa mga pagkatara, no, ngadto sa mga pestisidyo, no, ug uban pang mga makalanag nga butang, no. So bahin ni ka 24 supak sa balaod nga ang mga mando sa mga kalambigitan sa pagpanarbaho supak sa balaod alang sa bisan kinsang tawo, no. Ang una mopihig, no, o diskriminante, no, o discriminate, no, batok sa kinsang lumadnong komunidad katawhang lumad pinasubay sa mga termino o kondisyon sa pagpanarbaho nga may kalabutan sa ilang kaliwatan, no, ang pantay, ang patas nga sweldo kinahanglan ibayad ngadto sa lumadnong komunidad, no, katawhang lumad ug dili lumadnong komunidad katawhang lumad alang sa trabahong may igong bili o kaduha, no, modumili ngadto sa kinsang empleyado lumadnong komunidad katawhang lumad sa bisan unsang katungod sa pagbenepisyo sa ipahimutang ining akta o sa pagpanghawa kanila aron lamang mapugnan ang ilang mga katungod sa pagpatuman sa mga benepisyo nga gilatid ilalom ni ini nga akta, no. Bahin ka-25, no, ang batakang serbisyo, no, ang mga lumadnong komunidad katawhang lumad adunay katungod ngadto sa mga espesyal nga laraw alang sa hinanali epektibo nga mapadayunong kaswagan sa ilang mga ekonomiya o katilingbanong kahimtang, no, lakip na sa niya sa pagpanarbaho, no, bukasyonal nga mga pagbansay pamalay, no, kalimpyo, no, panglawas o katilingbanong seguridad partikular na, no, paghatagan og atensyon ang mga katungod o pinasahing panginahanglan sa mga pabayin-ang lumad, no, katigulangan, no, pamatanon, no, mga bata ug mga may diferensya. Sumala nini ang pagamhanan nagagarantiya sa katungod sa mga lumadnong komunidad o katawhang lumad ngadto sa mga batakang serbisyo sa pagamhanan nga nagalakip apan dili limitado ngadto sa tubig o elektrisidad nga mga PCD lades, no, edukasyon, no, o facilities, no,
panglawas ug infrastruktura, no? Bahin ika-26, kababayen-an, no? Ang mga kababayen sa mga lumadnong komunidad katawhang lumad adunay pantay, no, o patas nga mga tungod sa oportunidad sama sa mga kalalakian, no, na iskutanang katilingbanon, no, pang-ekonomiya, politikal o kulturang pangkabutang o kinabuhi, no, ang pagsalmot sa mga kababayen sa lumad sa tanang ang sa proseso sa paghimo mga desisyon, no, lakip na ang pagpanglambo sa katilingban, no, pagpaghatag og igong pagrespeto o pagpaila, no, ang pagamahanan mo pahiluna, no, sugdalan ngadto sa edukasyon, no, pag-alima sa inahan sa bata, no, paglawas og kalanon o pagbalay nga pagserbisyo ngadto sa mga kababayen-ang lumad, ipahigayon, no, ang vocational, technical, professional ug uban pang mga porma sa pagbansay nga aron lamang, no, makasalmot ang ilang mga kababayen sa tanang aspeto sa katilingbanong panginabuhi kutob sa mahimo sa pangamanghanang mosiguro nga ang kababayen, no, lumad makapahigayon sa dalan ngadto sa tanan serbisyo base sa ilang kaugalingong mga pinulungan, no. Bahin 27, no, nga bata og mga batan-on, no, ang pagamahanan maila, no, sa mahinungdanong papel sa mga bata o mga mamatan-on, no, sa mga lumadnong komunidad katawang lumad sa pagpakusog sa nasod, no, nation building o mopataas o pagpanlipod sa ilang panglawas, no, moral, spiritual, kahibalo o katilingbanong kaayuhan, no. Pinasubay niini ang pagamhanan magasuporta sa tanan ining mga programa alang sa kalambuan ug pag-amumas sa mga kabataan o pamatan-on sa mga lumadnong komunidad katawang lumad aron mahimong mga epektibong lungsuranon o magmugna niini nga mga mekanismo sa makit-ang panginahanglan alang sa pagpanalipod sa mga katungod sa mga kabataan o pamatan-ong lumad, no. Bahin ka 28, ang kinatibuk ang sistema sa edukasyon. Ang paggamhanan pinaagi sa NCIP nagpahimutang og kumpleto, no, sangkap og tibuok nga sistema sa edukasyon nga haom sa panginahanglan sa mga kabataan o pamatan-on sa mga lumadnong komunidad katawhang lumad.